Hello mga amiga, maayong adlaw. Magstorya na pud ta. Kining sugilanon nga akong i-share ninyo karon, nag-uluhan kini og birthday. Usa ka adlaw nga Biyernes, mugikan na unta sa ilang panimalay para motungha sa trabaho ang usa ka mason padulong sa under construction nga building. Apan mihangyo ang iyang asawa nga moabsent sa trabaho gumikan kay 13th birthday sa ilang kamanghuran nga anak. Magpaluto kini og lechon. Ubay-ubay man usab ang ilahang mga binuhing Bisayang manok. Sa way daghang istorya, nituman ang bana. Malipayon ang asawa ug ang mga anak ni ini, ilabi na ang nag-birthday. Tuod man, tagsa-tagsa sila og panikay-sikay. Nanangid ang asawa nga ang bana usa mo ay mahabilin sa balay, gumikan kay muadto siya sa merkado para mamalit og uban pang sagol sa uban pang lutuuno ni ini ug magpalit na lang pud siya og birthday cake. Sa dihang andam na ang tanang pagkaon sa lamisa, nya nag-alirong na ang tibok pamilya, naghinam-hinam nga makakaon sa lami ang pagkaon. Kalit lang nga ni uyog ang lamisa, gumikan sa kusog nga linog. Nangaligsang silang tanan, nanghupo sila sa ilawom sa lamisa ug manggawas na unta sila sa ilang balay tungod kay adunay brakila nga natagak ug samtang nangatagak pud ang mga pagkaon, kalit lang nga nihunong ang maong linog. Nihilak ang kamanghurang anak ang nag-birthday ug niingon, "Salamat tay nga ani aka kanamo karong higayuna. Nagkahiusa ta, nagkauban ta. Taliwala sa atong kalisang ug bisan pa man wa nato nasaw-an ang lamiang pagkaon. Bisan pagkaron dayon kwaon kita sa Dios. Wala kitay kabilihan." Ug nabalitaan na lang nila nga nahugmak ang under construction nga building kung diin nagtrabaho ang ilang amahan ug ang mga kaubanan ni ini wala gyud nakaluwas sa maong trahedya. Niining masakit natong kalibutan, ang tanan dili matag-an. So dinhi na lang kutob, hangtod sa sunod higayon sa atong panagistorya, daghang salamat.